Angul ang 7 ka mga tawo, apil ng upat ka mga menor de edad, human ang karambola sa 3 ka mga sakyanan. Kagahapon, Pebrero 9, 2025 sa barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Subay sa inisyal ng investigasyon sa Davao del Sur Provincial Police Office, nagbiyahe sa parehong direksyon sa northbound lane paingon sa Davao City ang mga sakyanan nga nakuhaan og video sa dashcam diin Mabangga ang multicab sa nakaparada nga dump truck. Daw nawalop ang multicab ug nabangga sa banang sunod nga laing sakyanan nga gimaneho sa usa ka 33 anyos sa therapist nga giilang si alias A. Nangalagpot ang mga sakay sa multicab nga giilang sila alias Francis, Jolie, Lin ug ang mga menor de edad nga sila alias Nan, Tep, Ann ug Jose. Gila ang driver sa multicab nga usa ka alias Joe, 34 anyos, nga sumala sa report sa kapulisan, wala na presenta nga lisensya ug uban pang dokumento. Ang nakaparadang dump truck gimaneho sa 32 anyos nga si alias Nick, taga Agusan del Sur. Dali sab nga nadala sa ospital ang mga biktima. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan ug gikustudiya na ang tanang nilang bigit nga sakyanan. Kanunay nagpahinumdum ang kapulisan sa mga motorista nga mag-amping sa pagmaneho ug ipatigbabaw ang defensive driving aron malikayan ang posibleng disgrasya sa kadalanan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!